Uy, boy, gising! Ano ka ba? Kaya aga-aga, natutulog. Lalamya-lamya ka sa trabaho, magkape ka. Mag-Sansan Plus Coffee Mix ka na. Tarahin mo para maging alerto ka. Sansan Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Hi, Mama! Salamat, nakabakal ka nag-advance ng tinapay na cookies cutie. Masumok na, sobra-sobra pagigya kapilo. Balaan mo ta, lain kini ang pagproseso sa Angelina sa kilo na tinapay. Ma, Angelina na lang bakla sa birthday ko ha. Kag sa piyesta, kag sa Christmas, kag sa tanan-tanan nyo kason. Kung ang masina, Angelina na lang gid kita adlaw-adlaw. Angelina Bake Shop, ang tinapay na kutis cutie. Available in all major supermarkets. Bakal na! Barangay FM 93.5 Forever! Nagapalanggilid pala ang imo panunukan. Nagaligid pala ang imo nga ulo. Sabi nagkapanghihis. Sabi kinauhan. May diabetes ka na. DTX 500 lang. DTX 500. May powerful compound. Yan ang kapanukan ang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. Hi, Mama! Salamat, nakabakal ka nag-advance ng tinapay na cookies cutie. Masumok na, sobra-sobra pagigya kapilo. Balaan mo ta, lain kini ang pagproseso sa Angelina sa kilo na tinapay. Ma, Angelina na lang bakla sa birthday ko ha. Kag sa piyesta, kag sa Christmas, kag sa tanan-tanan nyo kason. Kung ang masina, Angelina na lang gid kita adlaw-adlaw. Angelina Bake Shop, ang tinapay na kutis cutie. Available in all major supermarkets. Mangkot sa kuwan eh, kung isda na ako, mangkot ako to sa kakilala ko, sa shop. Akong da pa na tana. Ay, nakapost ako sa Papa Ray yung ating second problem mga kabarangay. Itong mga gas-gas na to sa kilid, mangkot ko to sa kakilala ko kung ano. Sa una ga pa na. Alas 9:57 ng mga kabarangay. Isang Barangay FM 93.5 lang kakilala ko na ga pasad nyo na sila ka dyan sa una. Mayong adlaw mga kasangga. This is Ian Veneracion. Natikman niyo na ba ang paboritong kape ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix? Available ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix sa mga drugstores, pharmacies, at groceries sa inyong lugar. Tilawanan na namin sa mga natural. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Sir, salamat kayo. Thank you. Message yun si boss mo sir. Okay ho. Thank you sir. O, yung mga pakilala mo sa likod. Wala nung nga nagalin sa mga Bukit. sa mga kabukiran. Hindi ka masakay dito. Galang niya. Pag-abot niya, maski gabi yung kutong tulak na po ulit. Tulang na. Pati tulong na lang dito na oh. Hindi na. Hindi ka masakaya. Bala ka po yung Napakal ka tayo. Lang ka seryoso. Nga daw authoritative. It's na daw. Pero sa Batman siya, oh. Doon, hindi sa kadjok. Doon, basta siya nag-open up sa mga... Oo. Ay, ala, naka-live pagaling siya. Ngayon ko lang karoon sa imo, ha? Bitit ka, ha?